Ang mugawas sa baba sa tao, mao gayud kana ang makahugaw kaniya. Og dili kanang mga butang, mga pagkaon nga mosulod siyang baba, mao ang makahugaw kaniya. Kun dili kadtong mga mugawas, kadtong mga mugula sa iyang baba, mao kanay makapahugaw kaniya. Mateo 15 bersikulo 11. Dili ang mosulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya kundili ang mugula sa iyang baba. Maong bantayanan gayud kaayo igsuon ang atong hunahuna ug ang atong kasing-kasing. Kay tungod di ana makabuhat kita og sala. Tungod ni ana makasulti kita og sala. Tungod ni ana makasulti kita og dili maayo. Tungod kay manggula, manggawas kadtong dili mga maayo nga mga words nga magawas atong baba ug mao'y hinungdan nga kita makasala ug mao kanay makapahugaw kanato. Mateo 15 bersikulo 18. Apan ang mga butang nga mugula sa baba nagikan sa kasing-kasing. Kining mga butanga mao'y makapahugaw sa tao. Maong isuon atong ampingan ang tanan natong mga sinultian ug tanan nato nga hunahuna nga dili mao'y hinungdan nga mao'y makapahugaw sa atong kaugalingon. Amen. God bless sa tanan.